Hi guys, mayong hapon ninyong tanan. Nadyan dyan yung uli. Dag snack na bilangkal. Mga metal na pwede ba? Kung nakain, love you. Aso ang kabalik na tala dyan? Ha? Hindi ka may na magtubig? Kaya ko tubig dito? Tama ko sa kailangan? Express na siguro? Sige. Dagan mo rin natigom sa duha ka kuan nga okra. Dagan madigliso. Mo niyang itanom diya sa atubangan guys katong gilimpyuhan. Hatangan laman nato og manurok ba ni? Hatangan laman nato guys og manurok ba ni? Nadaghan pa siya pud. Duha man ni kabuok. Na may daghang bunga diha. Ang ibutang sa tubig ani. Ang ibutang sa tubig ba akong balunon? Ang pikan. Ang ganun sa ito. Tamna na nga danig okra choy ha. Ang makautan tag okra ba? Tambal ba ng okra sa diabetes o high blood? Karon na itanom ang karing condition so ako nakatanom gahapon kay linguwan. Karon kay basa-basa man nakalanay juta. Ana ning itanom nga ang okra. Suway lagi putag tanom og mabuhi ba? Kay aron natin mautan pohon nangagkagang buhok. Kay gikan ko naghigda-higda kay nagsakit ang hangwo. Atong sugdan og tanom. So dyan og nato kon guys, tanom og mabuhi ba ilan bitog mabuhi kay na imutirek. Itong butangan og tagtulo ka lusik. Try raman ni guys. Yung mabuhi maadyo, tinstunggan og mabuhi kay na mautan pohon. Ginuri magbuot danyo bisa ba kung pabuhian og tanom. Try nato. Madyo lang magdini pangakaos manok, manarabay mga manok. Tangan laman ni nato guys sunod adlaw nabe manurot. Na nakapunuan isa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, siyam. Kana sa guys siyam kapunuan. Kaya guban nang itanom dani pipino. Atong kanan guys bubuan natin. Kaya magbasa ang juta ba?
Nangita pa og seedlings nga kuan, pipino. Ganahan po og pipino kay sige ba ako ka og pipino. Mo ni nakausos ang timbang guys ang pipino. Tay sobrang kuan na liso. Ato sa ning taguan kay ato sa nang patubuon. Natanim na guys siyam kapunuan sa. Kana sa may ato ang kuan. Itanim mo ato nato muturok ba. Kaya kang itanim da ng uban pipino. Ngita pa ko ganang kuan. Seedlings. A few moments. Hi guys, madyong buntag ni Jung tanan na po ko dari sa mga kusina. Nagkuhan ko guys, nagutan. Harang kalamiag ang utan sa sari-sari. Naay kubasa, naay bisol, naay taong, naay sayuti, naay kamunggay. Katungdaan na mo sa bukid, ngayon natag na Erlin. Hindi. Kahapon nagdangag day kong kamuti. Maraming lamiyag ilahang kamuti kaya katamis. Napagani nabili ni Saka. Puto di ah. Amo nang giputod-putod pagdangag kay haramang kadag ke lami tamis buja kagilhang kamuti. Nagmanga utanan nga ijang ipanghatag na kubasa. Napikasa na. Nagbisol. Diyan kani si buja sa siguro ning itanom. Itanom na guys ang ibutang sa kanang kuan, lata. Ibutang sa kaang ba. Nandiyan good news guys. Kaya agahon gipang tanom nga okra. Nang tubo na, ginoo ko makalipay ka dyan, tirik na gadyan guys sagang okra. Ni pangharugan man ni Junjun og sadyo, kaya ko nog matumban ba sayang. Arang sadyohan ni Junjun dari nagharog. Na guys, nanurak nagang okra guys. Na, kana mamana sila. Kanang gipang tusukan. Mga sila nanurok. Waning turok agdari si babaw dapit. Agdari may waning turok murag ipangkak ha. Ipangkakaman. Dana waning turok kon kabuok duha. Dari wa. Atara nang lumungag balik. Kaya man ang gipanid pag nga na pag tanom. Na may kinakaan. Makalipay guys. Ang dalira ka dyan ng turok. Hindi pa nas naging adlaw na tanom karon nan turok na sila. Dalira ka dyan. Ngita palagi og seedlings nga pipino. Kaya magsuway ko diyan. Kanin diya oh. Mga pinapod ka punuan para nagmamunga. Hindi na magsigig palit. Ano may abono mo palit? Katong bato na abono god. Naman. Katong tag 40 ang kilo. Diri dapito. Hindi haog na to si babaw. Adyo ka adyo ma. Akara na. Liha. Ito ra. Tumbon. Dito pito sabi niya. Hi guys, madyong buntag niyong tanan. Nagsugod na kong dimulis sa mga tanom. Anang ipang bawasan ng ibang tanom mga pares-parehas ba. Nagdari ang gilimpiyuhan kay nadari na kita na magkatong dahinatag ni ati nga katong nay makaon ba katong na to malbiri na duha man na sila nag-isa dari na gitanam kay kaning jutaan nasud pa man sa jota nila para puhunog gamitin na ng jota das pikas di masayang
na dani nagi lubong. Jadi to guys, limpyo na ang gipang tamnan og kanan sibuyas katong na yang gipang tanom nga ang gipang tangtang aguban agahang gipuli sibuyas kay madyo nang magsigitag sabaw-sabaw manguha ra pa sa tuang kilid na guys. Limpyo na gipang dibulis na nahag mga buwak dihang uban manang itanom guys sibuyas kuha na siya kaang unom na sibuyas na kamunggay na okra dito na tangad kamatis na lamay kuwang sili lami kadyo gagahang exercise karong buntaga. Naman ko dito sa kusina, nagluto ko, nagisara ko kanang kuan gulay. Katong hinatag ni Ate Erlyn, mura pa yung mga luto-luto kada adlaw. Hindi nakasib na. Palit ko kanang utanon. Dagan salamat Ate Erlyn kay tulo na kabuntag. Nagigi ko luto sa imuhang gulay. Ag kanang Chinese pizza wa pa maluto kay palitan ko nuto na mo buto-buto sa baboy sa buwan ba. Pagkaturang kuan mo yang gisa-gisa, giutan. Yan na guys, lami na kadis pamati, limpyo ng paligid. Balag dihang magsige nagpapagwapa basta ang paligid limpyo na. Limpyo ta kay Pasko na. Guys, Burmans na. Limpyo ta kitang palibot para na ako na yung mga blessings. Anira ni nahitapo kay injang hapon halingan pang was kuan ba lamok. Winlo na dakajeng tabang ning di magsigig cellphone kay daghagma buhat. Katanom pa kong sibuyas. Nakapangguna pa ko. Nakapag-arrange pa ko daris mga tanom. Nagang mulberry. Puhong mamunga na makakaon ako. Magtanom pa gani ko dagtos na tanom ni ate nga katong na lignin nga. Makaon pod. Lami to, lamian ko dagto. Magtanom po ko dari isa ka punuan. Pwede pa datam nag isa ka punuan. Dito, hindi na dito magtanom-tanom bukan ng laing kon kay kana. O gamitin na pwede ra man na pangibton. Tala sa tag-inom, tanom kay wa pa man. Limpyo na guys. Saras mama, manggajid mo. Gawas. Inuukos mama, tapuan ka dyan mag-exercise na nantay adlaw. Kasi lang sa adlaw, pero mawag ubo-ubo. Di man. Tapuan ka dyan mag-exercise si mama, ginuukon sa unang manak. Galing ta magpasilang sa adlaw kada buntag kerong may vitamin D. Vitamin D man daw nang magpasilang ka sa adlaw. Karong di pod maggaspang imuhang kuan ba, panit. Saon man nga di man mapugas exercise kay di man. Dala man pugsun kay saon man di man. Gana-gana ra. May sayangin nun. Ang gawas na painit pero di pud. Ang kamunggay guys nanapoy mga udlot. Diyan kaning kuan dagan na pud kaadjog bunga. Na bunga na pud siya nangatagak na gani gabahang lisod. Guys, nangatagak na. Lami ra ba ni kay murag mani.
Nasilangan nagahang tinanom nga okra. Na guys, sa maningibisbisan gabi Ag dito naglubong mig utro kay maning tubo. Na natay makutan dani pohon. Hi guys, inlo na jagang palibot. Nalamdag dito dapit. Kaya mga para gayon na dari na hagisilong aguban. Ang ginluan dari. Kaya rong mapriskuhan na dihas pangit. Para malamdag. Di ba pangit? Pangit. Tukiti ra ba si ikog? Presko na kasos mata guys. Lamdag na. Wanay limuot. Talagang mga ginuna. Hara nang halingan dihan diyang hapon. Marami karsada ramang sabaa. Bibo ka yung karsada guys. Kalsada rin bibo kadadlaw. Hindang mga bumbil na nadato nagibutang. Upat ra kabok ang gibilin. Lamdag na guys. Laminas pamati. Nalimpi na gato ang palibot. Si mama to analigo. Ginuo ko ni si mama ang sayo na manintaw ni nga. Hindi man mo exercise. Kada buntag dyan na maghanjoon nga. Pagawason kay rong mag-exercise, magpasilang sa adlaw. Gawa na dyan masilangi sa adlaw. Di man siya. Dahil man pagsun, kanang ijarang gustong kabubuton ba. Kaya di man usahay ra. Kananganging nun nga, alam ma, pag-exercise, gawas na dyan, maglakaw-lakaw. Gani. Diyan karon mag-iinong pagawason kay pila na pud ka. Simana nga, wala ma-initi. Pila na kasimana nga, wala ma-initi. Gusto lagi naman nga magpasilang kada buntag ba. Kaya rong mawa ng ubo-ubo. Di man siya. Ang saon nato guys nga di man pugus. Si Jare masunod kay si Jare mapigada si Jang kaugalingan. Maluoy lamang ko ba. Kay lami manggajud ng mag-exercise ta kada adlaw bahalag 30 minutes ra. Pasingot ginagmay. Di man. Di man guys nga majud ng mga kuha na, tiguang na, di na natin mapugos. Nalipay kadyo ko naglantaw sa hang mga tanom. Labi na sang okra dito nga. Nisugod nagkuhan, katirek, hanggang tangad. Nakagamit na mida na nga hang tanom nga tangad. Na guys, hanggang mulberry. Doha ka punuan, naraga dyan na tanom. Ang kani kinadaot. Na kay wala masigi haglantaw na tagakan sa mga panit datong kuan ba chisnat nadaot pero modlot ra ni kinaan naman narin sa gadyo na guys lami kadyo hanggang exercise karong buntaga dito na lumpyo na hanggang mga ginuna naraning halingan inja pangaso ba pangpatay sa panghawag sa lamok dagan kadyong lamok